Okay, maayong hapon sa tanan. So, niyagi hapon tanon na stranded ta sa bagyong uwan. So, gipahimos lang nato kining opportunity nga magpahigayon o question and answer portion. So, para dili masayang ang atong panahon, so while na stranded ta din sa Cabadbaran City, Agusan del Norte. So atong buksan ang atong question and answer portion. So ang mangutana karon mao atong isuon si Brad Dudong Adiholde. Bro Paul, mayong hapon. Bro Paul, na ako'y pangutana. Sige man gud ni ipangutana sa atong igsuon nga laing sikna. Una na kong pangutana, Brad Paul, ang pagtawag og papa sayop ba o dili sumala sa Biblia? Ang tubag ana Badodong depende kung giunsa nimo pag-recognize ang imong pagtawag sa usa ka persona. Kay tataw man ang giingon sa atong Ginoo sa Mateo 23:9 ug mao ni ang sagad gamiton sa malaing tinuohan nga ingnon ta nila nga ato ning gisupak kay naatay gitawag nga amahan or papa. So sabto nato no ang bersikulo nagiingon sa atong Ginoo og dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga atoa sa langit. So sakto man nga dunay usa lamang ka amahan og retirado na sa Dios nga amahan. Usara gyud ang Dios nga amahan sumala sa Episo Kapitulo 4 versikulo 6, there is only one God the Father. So usara gyud ang Dios nga amahan. So dinhi sa kalibutan bawal nga motawag kag amahan sa tao nga dili mo ang Dios nga amahan. Pero wa ni magpasabot nga ang pagtawag per se nga papa o amahan sa usa ka tawo sayop. Kay panalitan ang imong amahan unsa na mo itawag. Tawag na dali nimo siya nga angkol. Kay bawal naman dai mo tawag nga amahan. So dili absoluto. So pag biological father dili na sayop kay gitudloan man ta nga mo respeto ta sa atong mga ginikanan especially sa atong amahan. Episo Kapitulo 6 1 hangtod sa 3. Pero pangutana kung pananglitan ang atong tawgon nga amahan espirituhanong amahan sayop ba? Ang tubag dili. Kay si Abraham gitawag man siya nga espirituhanong amahan sumala sa Roma Kapitulo 4 versikulo 11 mo ning atong mabasa. Busa si Abraham mao ang espirituhanong amahan sa tanan nga mutuo sa Dios o gihimo silang matarong sa Dios bisag dili sila tinuli. Versikulo 12, siya usab ang amahan sa mga tinuli. Dili lang kay sila natuli kundi tungod kay mituo man sila sama sa pagtuo ni Abraham sa wala pa siya tulia. So take note nga si Abraham gitawag nga espirituhanon nga amahan. So kung sayop ang pagtawag og amahan, so sayop di ay ang balang kasulatan nga si Abraham gitawag og espirituhanong amahan. Ato pag yung dugaan ang bersikulo dinhi sa Santiago. So may giingon ni Santiago kung unsaon nato pag-ila si Abraham. Santiago Kapitulo 2 versikulo 21 mo nang atong mabasa Bradodong. Sa unsa bang paagiha ng atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong? Dili ba tungod sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac dito sa halaran? So take note nga si Santiago miingon siya nga unsa bang paagiha ng atong amahan nga si Abraham. So gitawag ni ining alagad sa atong Ginoong Kristo ang amahan sa pagtuo espirituhanong amahan si Abraham nga amahan. So kung sayop ang pagtawag og amahan na nasayop kini Santiago. So wala siya masab nga naman
ang iyang pagtawag og amahan ka Abraham, wa man niya ilha nga si Abraham ang Dios nga amahan. So kita mga Katoliko, nganong magtawag man ta sa atong mga kaparian nga amahan? Tawgon ba sila nga amahan? Ang tubag, unang Korinto 4:15. Pananglitan, ngano man nga si San Pablo nahimo man siya amahan? Unang Korinto 4:15 mo kining atong mabasa. Kay bisan pa kon kamo adunay linibo ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan pinaagi sa pagdala sa maayong balita nganha kaninyo. So, ang pagkaamahan ni San Pablo, dili siya Diyos nga amahan. Kundi amahan siya pinaagi sa paghatag o pagdala sa Ebanghelyo. So dinhi nakaangkor ang atong pag-recognize sa atong mga pari nga amahan. Kay sila man ang gitugyanan sa pagdala sa Ebanghelyo. Kung ato sila tawgon nga amahan, dili Diyos nga amahan, kay adunay usa lamang ka Diyos nga amahan sa langit, nga mong tinubda sa tanang mabutang, unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 6. So sa imong pangutana sayop ba? Dili sayop ang pagtawag og amahan, basta dili lang tawgon kini nga mao ang Dios nga amahan. Okay. Kaduhang pangutana Bro Paul. Diha sa Kolosas 1:18, si Ginoong Hesukristo ulo sa simbahan. Nganong si Pedro man maoy pangulo? Wa na to i-deny nga sakto gyud nga si Kristo ang ulo, ang simbahan ko iglesia mong lawas sa Ginoo. Pero sanglit ang simbahan o iglesia panimalay man, sumala sa unang Timoteo 3:15. So kay panimalay bradodong, so naagyoy pangulo kun amahan. So kining pagkapangulo ni San Pedro dili na siya contradict sa pagkaulo sa atong Ginoong Kristo. Kay ang ulo man mismo mao ang mi-appoint niya nga mahimong pangulo sa iyang katawhan. O proibaan na ang atong bersikulong mabasa, Mateo 16:18-19, sa dihang ang simbahan, ang iglesia o pundok sa Ginoo iyang gitukod, iyang gihatagan San Pedro og Yahweh. O kanang paghatag og Yahweh, kung imo nang balikan dito sa iyang historical background sa Old Testament, Isaias 22:21-22, ang hatagan og Yahweh mahimong amahan. So therefore, kato paghatag ni Kristo kang Pedro og Yahweh, motong timaan nga iyang gitudlo si San Pedro nga amahan sa iyang iglesia. Ikaduha, Juan 21:15-17, ang pangulo mismo nga si Kristo, iyang gitugyan kang Pedro ang pagkamagbalantay sa karnero. Kung hinumduman nato nga ang karnero, 79:13 sa Salmo, preparado na sa katawhan. So meaning si San Pedro ang gihimo nga pangulo sa simbahan nga iyang gitukod, kay need man gyud ang katawhan og pangulo. Si Kristo ang pangulo nga espirituhanon dili makita. Gitawag nag invisible head. Si Saint Peter dili contradict sa pagkapangulo ni Kristo. Kundi si Saint Peter ang makitang pangulo nga gitudlo sa ulo nga mao si Kristo sa iyang simbahan. So di na siya sayo nga si San Pedro ang gitudlo nga pangulo, ang nagtudlo niya nga pangulo mo ang ulo mismo sa iglesia. So kinsa man ta nga magsupak-supak sa ulo sa iglesyang gitukod nga si San Pedro ang iyang gipili o gitugyanan nga mahimong pangulo kun amahan sa panimalay kun iglesia nga iyang gitukod. Katulong pangutana Bro Paul. Kung pangulo o leader si Pedro sa simbahan, diha sa Mateo 16:23, si Jesus mitawag og Satanas diha kang Pedro. So pangutana, kung pangulo o leader si Pedro sa simbahan, nganong gitawag man siya og Satanas?
Diya sa Ang- Mateo 16:23. 16:23 sa San Mateo, dili gyud si Saint Peter ang gitawag nga yawa. Kay kung moadto ta sa lain nga mga pulo gilitok sa atong Ginoo sa Lucas kapitulo 22 versikulo 31-32 mo kinang giyo sa atong Ginoong Kristo. Simon, Simon, pagbantay, si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyo sama sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhod. So iyang gipasidanan si San Pedro nga, Simon, Simon, pagbantay, si Satanas gitugutan sa pagtintal ninyo. So dili si San Pedro ang Satanas, kundi kadtong mitintal og panghuna-huna nga supak sa panghuna-huna sa Ginoo. Kay kung imong basahon ang konteksto sa Mateo 16:23, mobalik ka dinhi sa versikulo 21, mo ang nahitabo Brad Dudong kung nganong nahinganlan ni Kristo si San Pedro nga pahawa ka Satanas. Mao na ang pahitabo. Sukad na ito higayon na gipaklaro na gayud ni Jesus pagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an nga kinahanglan moadto ako sa Jerusalem aron pantuson pag-ayo sa mga mamunuan sa mga Hudiyo o sa mga pangulong pari ingon man sa mga matutulo sa balaod, patyon ako nila apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. So gipadayag ni Kristo nga willing jud siya nga itugan iyang kinabuhi aron patyon, pero sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Pero ang tubag ni San Pedro mingon siya nga dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. So meaning naay paghuna-huna si San Peter nga dili niya gusto nga ang Ginoo sakiton o patyon. Ang pangutana, kinsa man to nga panghuna-huna? Panghuna-huna to nga kasupak sa huna-huna ni Kristo. Mao na nga mingon ang Ginoo nga si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyo. So meaning kadtong huna-huna ni San Pedro nga paagi sa pagsulay sa yawa, nga di siya mosugot nga ang Ginoo maghalad sa kinabuhi sa kamatayon, mo to ang tentasyon sa yawa ngadto kang Pedro. Dili si Pedro per se ang Satanas, kundi kadtong panghuna-huna nga gigamit sa yawa nga himuon ni San Pedro, mao ang tinubdan ato ang Satanas. So karohon nato nga wa na nagpasabot nga si Pedro ang nahimong Satanas, kundi gitugutan lang ang Satanas sa pagsulay nila. Pero miingon si Kristo sa 22:32 sa San Lucas, magampo ako kanimo Simon nga ang imong pagtuo mamalig-on. So mo nang tubag sa pangutana, dili si Pedro ang Satanas, kundi kadtong panghuna-huna nga gialaw nga alig-igon ang mga apostoles, especially ni Peter, sa mapanghuna-huna nga Satanas nun. Okay. Salamat, Bro Paul. Ikaapat nga pangutana, Bro Paul. Di ba ang labaw maugay magpadala? Diha sa buhat 8:14, si Pedro gipadala sa ubang mga apostoles ngadto sa Samaria. Kuyog niya si Juan. Busa ato makita diri nga dili gid siya labaw. Palihog kog tubag, Bro Paul. Mao hinunay prueba nga labaw siya kanang pagsugo niya. Kay matod ni Kristo sa Lucas 22:25 mingon ang Ginoo, hinuon ang labing dako kaninyo kinahanglan magpakasama sa kinamanghuran, ug ang pangulo kinahanglan magpakasama sa sulugoon. So admission nga kung si Peter gisugo ug ang pangulo kinahanglan mahimong sulugoon, so nagpamatuod na imong bersikulo nga tinuod ay nga pangulo si Peter. Kaya nga naman, ang pangulo magpasugo man. O, sa balik ng iyon ni Kristo. Ang pangulo kinahanglan magpakasama sa sulugoon. So sa ato pa, kung gisugo si Peter, muna prueba na pangulo siya. Kaya ang pangulo magpakasama man sa sulugoon. So dili na contradict nga pagsugoon ka, ubos ka. Nagpamatuod hinoon na nga kang Kristo nga panlantaw,
dili sa atong tawhanong panghunahon na kang Kristo ang pangulo mahimong sulugoon. So gisugo man si Peter, so mo na prueba nga pangulo gud si Peter. Okay. Last nga pangutana, Bro Paul. Nag-ingon man nga kung ang Santo Papa infallible kung manulti. Diha sa Galatias 2:11 si Pedro, di ba, una mang papa. Karon diha sa Galatias 2:11 gisaway man ni Pablo. Unsa may ikatubag nimo ani Bro Paul kaning sa Galatias 2:11 nga gisaway ni Pablo kay tungod kay nasayo? Ang tubag nato na Bradodong i-qualify nato nga ang simbahan miingon nga ang pagkadili masayop sa Santo Papa kung siya naa molingkod sa ex-katedra sa Chair of Peter. Tapos pag-define sa mga official teaching sa simbahang Katoliko. So ang pautana kanang imong bersikulo naa ba si St. Peter sa ex-katedra? Di ba wala siya? Wala. So pwede siya sa iyang tawhanon opinion kay di man perpekto ang Santo Papa kung nagtuo sabtan ang pagkadili masayop limitado na dito sa iyang pag-define o pag-pronounce sa mga official teaching. Kanang naa siya sa lingkuranan ni St. Peter as successor of St. Peter. Pero pwede siyang masayop sa iyang personal opinion isip tao. Pwede ganun sa masayop sa scientific nga mga panlantaw. Pwede siyang masayop kay dili man siya impeccable, dili man siya kay dili makasala. So makwalify nato nga ang simbahan nag-ingon nga dili masayop kung naa siya sa ex-katedra. Kada imong bersikulo wa man na sa ex-katedra. So posible nga si St. Peter si St. Paul i-rebuke sa dihang makita nato ang kasaypanan kay sin o mission man kay sa Santiago 4:17 kung nakita nimo nga sayop tapos wala na nimo siya tudloy nga mao na maayo gibadlong, so sin o mission po to ni St. Paul nga nakita man nga si St. Peter pag-abot sa mga Hudiyo dilihay po siya sa mga hintil kay giisip man ang mga hintil nga hugaw. So opinion to ni San Pedro iyatong personal decision og need siya og correction ni St. Paul dili to matter sa official teaching kundi sa sayop nga pakig halubilo ni San Pedro ngadto sa mga Hudiyo o sa mga hintil. Daghang kayong salamat Bro Paul sa mga tubag. So lain nga magpasibaw no sa iyang pangutana niabot na gyud Brad Raul Habian yata karon sa iyang compound. So magpasalamaton ta nga bisan to na stranded ta pero natay nakadangpan nga puy-anan o pasalamat sa Habian family pinangunahan sa atong igsuon Brad Raul nga gikita ta dinhi naka-akomodita. So maayo ang atong akahimtang bisan pataliwala sa nagkulis maot ka panahon tungod sa duha ka bagyo nga nagsunod mahinungdan nga na-stranded ta sa atong pag-uli dito sa Bohol. So Brad, Raul, proceed sa imong mapangutana. Pangutana ko nimo Bro Paul kini may tungod sa atak ba sa mga protestante. Matod nila ang pare daw dili alagad sa Dios. Kay tungod ang mga pare daw mo nagpapatay kang Ginoong Hesukristo. Paki-explain Bro Paul. Sige balik-balik nila ni. Wala na magpasabot nga dunay hutong sa katawhan nga mo'y hinungdan sa pagduso ngadto sa kamatayon ni Kristo nga ang pare dili alagad sa Ginoo. Kay klaro man na dinhi sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 7 nga ang pare gyud ang pinili sa atong Ginoo. So atong basahon no, ang bersikulo Malakias kapitulo 2 bersikulo 7. Katungdanan sa mga pare ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton
kay sila mauman ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. So di ni madinay nga kamatuoran. Nga bisan pa dunay mga pare nga mo'y hinungdan nga ang atong Ginoo mahukman sa kamatayon, pero wa na magpaimbalido sa kamatuoran nga ang mga pare sinugo gyud sa Ginoo. Ug ang prueba na ang pangulong pare mao man si Kristo. Hebreo 3:1 ug si Kristo matod sa Isaiah 61 versikulo 1, siya sinugo sa iyang amahan. Ug ang atong Ginoo kay pangulong pare man, so meaning naa sa gipanguluhan. Ug sumala sa gipadayag 1:6 maingon si San Juan, gihimo kita nga gingharian sa mga pare. So kanang gingharian sa mga pare mao na ang gipanguluhan sa pangulong pare nga mao si Kristo. Kana sila mga alagad ug sinugo kana sa Ginoo. Salamat, Bro Paul. So, kada po ko Bro Paul, kining may tungod ba sa mga Pentecostals, no? Yung muna ilang gamit nila. Ilang maging nang ginatudlo sa mga tao nga kini kuno si Ginoong Jesucristo, maura pud kuno ning Dios nga amahan. Ano sa manipul, sakto na ilang panudlo. Maglipog man ta ilang trabaho. Ang Pentecostal divided man na, Brad. Daol na Pentecostal nga Oneness, na po Pentecostal nga Trinitarian. So dito sa Oneness. Kanang UPC mo na ang Pentecostal nga Oneness. So nagtuo sila nga ang amahan o si Kristo maora nga persona. Isa ra ka buok gina gyud. So siya tong Diyos nga amahan sa Old Testament, o siya usab ang Hesukristo nga nahimugso dinhi sa New Testament. So kana nga pagtulon-an dili na sa tinuod. Kay ang Diyos nga amahan o si Kristo duha na siya ka managbulag o managlahi nga persona. O prohibi ana Brad Raul during creation, mingon ang Ginoo sa Genesis 1:26, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. So igamit diha ang plural form nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. So pagutana kinsa may kauban ana sa Dios nga amahan. Gitubag na sa 17:5 sa Juan nga maingon si Kristo nga amahan, himaya ako sa kadungganan nga nahuptan ko uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. So meaning ang uban di ay sa Diyos nga amahan during creation, ug ato pa ng prohibahan sa laing versikulo 1:1, kasinugdan mo ang pulong ug ang pulong uban sa Dios. Kisa man ang uban sa Diyos nga pulong 14, ang pulong na himong tao. Sa ito pa kanadeng nahimong tao nga pulong mo nang kauban sa Diyos nga amahan sa sinugdan. So katong pag-ingon nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, ang usa ka kauban ato sa Diyos nga amahan mo ang Diyos nga anak nga si Jesucristo. So dili siya usa lang ka persona, kundi ang amahan ug ang anak duha ka managbulag nga persona. Ang ilang gikausahan diha sa 1:30 mo ang ilang kinaiya isip Dios. Ang amahan Dios, ang anak Dios, kapilatong Holy Spirit nga Dios, dili sila tulo ka Dios, kundi usara sila ka Dios diha sa tulo ka balaang persona. Sumo ang teaching sa atong simbahan may tungod sa Trinity. So nagpasabot nga lahi ang amahan, lahi usab si Kristo nga mao ang anak sa Dios nga amahan diha sa Holy Triune God. Okay. Salamat Bro Paul, no. Katulon ako pa na si Bro Paul kining mga dili katoliko ba bitaw kabantay kani nga ilang gina sangyo permanente o ginawali permanente ginadukdok nila sa mga tao nga wala ig kuno reliyon makaluwas. Pakisay sa Bro Paul kung unsa ning reliyon. Ang word manggod nga relihiyon, Brad Raul, derive na sa Latin nga religare, meaning connection nato ngadto sa Dios. So si San Pablo klaro niya nga naagyoy iyang relihiyon matod sa
unang Timoteo 3:6 mingon si San Pablo, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. So si San Pablo na ay iyang relihiyon. Ingon siya nga atong relihiyon. Kung imo na ipadayon sa unahan, nagtumbok ni kang Kristo. So kung ang relihiyon, koneksyon, relasyon ngadto sa Dios, unsa man nga relihiyon? Kolosas 1:18, si Kristo ang ulo, ang iglesia, kung simbahan iyang lawas. So walay lain nga tinuod nga relihiyon kanang simbahan kon iglesia nga dunay koneksyon ngadto ka Kristo. Kay ang relihiyon connected man ngadto sa Ginoo. Dayon kining relihiyon na o simbahan, Epeso 5:23-25, si Kristo ang bana, ang simbahan ang iyang asawa, o siya ang manluluwas sa iyang simbahan. So meaning na ay subject sa kaluwasan. Kinsa na? Ang kanang relihiyon nga iyang gitukod, nga connected niya. So kung moingon ta nga way relihiyon nga makaluwas, ato ning klarohon. Unsa man nga relihiyon ang buti pasabot nimo? Kung ang imong buti pasabot relihiyon nga tinukod sa tao, di gyud na siya makaluwas. Jeremias 17:5, ayaw ka mo pagsalig sa tao. So kung ang tao lang na nga pundok, di gyud na makaluwas. Pero kung moadto ta sa relihiyon nga gitukod ni Kristo, siya gani ang manluluwas nining mong iyang iglesia gitukod. So na ay relihiyon makaluwas kanang gitukod ni Kristo. Kanang ilang relihiyon di na makaluwas kay di man tinukod ni Kristo. So di sila pwede manabla. Bradaol. Tama. So mo tumbag grupol no. Imo brodong napakaibadugang. Sa kanro ba kining sa Judas 1:18 miingon sila sa ulahing mga adlaw mutungha ang mga taong magbiay-biay kaninyo ug ilang sundon mao ang ilang daotang nga mga tinguha. So kining verse bro kinsa sa asa man ni katumong? Kinsa may gitumong niini? Kinsa may giingnan niini? Judas 1:18-19. 1:18-19. Gisultihan nila kamo nga sa ulahing adlaw motungha ang mga tao. Nga mabiay-biay Nga magbugal-bugal kaninyo, mga tao nga nagsunod sa ilang daotang tinguha. Sila may hinungdan sa pagkabahin-bahin. Okay. Igamhan sila sa tawhanong matinguha ug wala kanila ang espiritu. So referado ni sa katapusang panahon. Sa katapusang panahon. Nga maabot ang panahon nga naay mga tao nga may hinungdan sa pagkabahin-bahin. Dahil kining mga tawhana nga may hinungdan sa pagkabahin-bahin, wala kini gigamhan sa Espiritu Santo. Dahil ang ilang trabaho na ini, sumala sa Roma 16, mo na niyang ilang trabaho nga wala gyud kahimot ini sa Ginoo, kay nahimo naman silang instrumento sa pagguba sa kahiusahan sa pundo kagitukod ni Kristo. Roma 16:17-18, hangyoon ko kamo maigsuon nga magbantay og maglikay kamo ni adto mga tao nga mobahin-bahin og mosamo kaninyo pinagi sa pagsupak sa mga pagtulunan nga inyong nadawat. So kana day mga pundo ka nagsupak-supak sa gitukod ni Kristo nga maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin, mao day na ang giingon ni San Pablo nga magbantay ta. Kay ngano man 19, kay ang nagbuhat ni anang mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang ubos nga masalabutan pinagi sa matahom nila mga pulong sa pag-ulog-ulog. So daghan gipang ulog-ulogan ang Katoliko. Klaro man. So mo nang mamalhin po sila. So mo na ang lawas si Kristo nga usara ila ning gichap-chap, gibahin-bahin. Tama. So di na ta ini mahibong kay daan na may gitagna nga sa ulahing mga adlaw
naagi yung mga tao nga magsamok sa pagtuo, manudlo sila og supak sa pagtulunan nga atong nadawat. Busa kita mga Katoliko, pag naay mag house to house, nga lahi natong tinuohan, dili ta motugot nga sila mahimong instrumento nga chap-chapon kita nila ngadto sa mga pundok nga dili tinukod sa atong Ginoo. Sa may atong reaksyon o reply sa mga tao nga mag house to house. 2 Juan versikulo 10 ug 11, kung may muanha kaninyo nga dili magtudlo nining mong pagtulunan, ayaw siyag dawata sa inyong balay o bisan gani sa pagtagad kaniya, kaya magtagad kaniya mag-ambit sa daotan niyang mga buhat. Okay. So, Tama. so si buhaton nato mga Katoliko, kung manong mag house to house ni mga tao nga nagdalag pagtulunan, nasupak sa atong gituohan, dili nato sila pasakon bisan gani sa pagtagad nila. Kung ang ilang intensyon mong pagtudlo sa ilang mga bakak nga pagtulunan nga makadivide nato, di nato sila dawaton. Pero kung ang laing tinuhan, Brad Raul, musaka sa atong balay kay nangayog hinabang, ato silang tabangan. Duty man nato isip Kristiyanos nga motabang sa mga naglisod. Pero kung ang ilang intensyon sa pagsaka nato aron na mag-create og pagkabahin-bahin, kuhaon na ta simbahan nga gitukod ni Kristo ug bahino na ta didto sa lain nga matinuohan, mao nay pasidaan ni San Pablo, pagbantay kamo. Okay, bro, salamat. Isa pa kapangutana, kining sagad karon sa mga nagkananlaing mga sikta, no? May yung sila nga sila rin maluwas, di ba? Ano man lang mga version nila, sila rin maluwas, labi na sa Iglesia ni Cristo. Pwede kang pagkasakop sa Iglesia ni Cristo, di ka maluwas, muna ila. So, ang unang Timoteo 2:4 na ingon man nga, but sa Dios nga ang tanan tao maluwas. O may balos ka matuoran di ay. So, ang pasabot niya, ilan ni gisupak? Gisupak lang nga verse, no? Actually, ang perfect will sa Ginoo nga ang tanan gyud maluwas. Okay? Ngani ato para dugaan na imong bersikulo no nga wa gani di gani sa buot gano ni usag yun nga malaglag. 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 9. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa ginahuna sa uban, apan siya nagpailog kaninyo nga dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundi ang tanan maghinulsol o mubiya sa ilang masala. So kung ang Ginoo lang gyud ang atong ang iyang kabubuton na gyud matuman, ang tanan gyud naway usa nga makadangat ngadto sa kaluwasan, tanan gyud maluwas. Pero sanglit ang tao doon na may free will, doon naman siya kagawasan sa pagpili, mosunod ba sa Ginoo og dili. So ang Ginoo dili siya mabugos. So mo nang gusto sa Ginoo. So kung naay relihiyon magtudlo nga iglesia ko sila ray maluwas, so ang Ginoo kasupak sa kabuton sa Ginoo. So gusto ng tanang tao maluwas. Pero diha sa kaluwasan, imo pong gikot sa imong bersikulo nga mahibalo ta sa kamatuoran. Tama. So naa man po'y ahensya nga gusto ang Ginoo nga diha ta magpasakop aron ta makaangkon sa kaluwasan. Ang tanan luwason sa Ginoo, pero naa siya pamaagi sa pagluwas sa tao. Okay. So kung saan niya na kana iyang pagtukod sa iyang simbahan. Kaya ngani ko atong balikan ang Mateo 24:36 mingon na atong Ginoo maingon nga sa adlaw hinuwi. Maingon man usab ang pag-anhi kanasikan kami sa atong Ginoo. Sa panahon hinuwi usa ra gyud ka kang gitukod. Wala may lae bangka. Mao man to ang kahimanan nga kadtong sakyanana dito ang instrumento sa kaluwasan. So kung sa Old Testament nagtukod og usa lang ka arka sa kaluwasan, sa New Testament nagtukod sa buot nga kasimbahan nga sakyanan sa mga luwason sa Ginoo. Mao nang sa Acts 4:47, and the Lord added to the church daily such as your faith. So ang mga linuwas diha pahimutang kasimbahan nga iyang gitukod. So mao na kung ang mga tao dili gusto nga pagpasakop, ang gusto Ginoo nga basta dito kayo bang karnero. Juan 16:6, gusto na ko silang kuhaon aron usara ka panon
ug usa ka magbalansay. So ang gusto Ginoo nga maniusa ta diya sa pundok nga iyang hatagad kaluwasan. Pero choice po na sa tao, hindi sila mosunod. Basta ang gusto niya na ang tanan yun maluwas. Pero kung di ka gusto maluwas, ikaw di ko ka pungsod sa Ginoo. So medyo nagdaot naman ang panahon, no? So ato lang siguro ikat ang ato ang Pagdungog kayo. open forum. Salamat o maayong gabi ka natin. Salamat kayo.